Taka, ato yung amahan mismo sa Luigas, Misamis Oriental, Governor Bambi Mano. Pero ito, lambo alin, kung mupabot to makalambo sa inyong mga mensahe, ay sila mga impormasyon, ipabot na pinagi sa pag-text sa to cellphone number 0997-576-9566. Sutron ta ha, 0997-576-9566. Mga may gamay dispensa mga kalambo kay nawala ta kalit sa kahanginan lambo alin tungod lagi sa pagkawa supply sa kuryente. But anyway, kapaningkamot kita nga makapadayon pa ta sa ato nga panag-uban karon nga buntaga mga kalambo sa atong tulumanon. Unya pwede po ta makita lambo alin sa atong official Facebook? Yes, live kita nga makita mga kaigsuuna pinaagi sa ato ang official Facebook page sa Provincial Information Office. Again ha, pangitaan lang mi sa FB, i-like dayon ang Misamis Oriental Provincial Information Office. Ug makita ninyo si Governor Bambi Emmanuel live. Ug kami po, syempre. May buntag po din ha kang Attorney Alwen. No? Hi, Attorney Alwen. Nanginaw po taon siya, no? Si Alwen sa Ingon siya, Bibo, kain mo di ako. Good morning. Di mo dami ng Bibo din eh. Kani maalin, tabihan tayo ba? And of course, si Dinky, no? Gitawagan ko siyang lilay. Mention ako siya nga wala siya nakalagin karon. Painunti ko na siya sa bahay pag-asa. Oh, so gabyari sila ko. Balay pag-asa nato sa club area. And, Kusog po kuno ta sir sa may barangay Ampianga sir. nalay tao din eh, na pinakauna ko nung siya nga nag-login. Pero wag din siya ma-mention. Pero pinsay pinakauna Pinakauna nag-login. siya nag-login. Wala lang niya, wala sa kahinginan. Di man yun na matago, baby. Di siya mag-login. Pinakauna ko nag-login kang meow. Wag gid eh. Wala makuan. Hi, morning, Dr. Resma here. Uy, no, siya mga ginana, Dr. Resma here. Hi, milagro, ulahi. Oh. Milagro, ulahi. Uy, Dilutan na ni, dilutan na. Ito ni, mapusap. gabi giday ka. Why ka-coverage sa Radyo Ultra na ay maribuhok. Gob, kumusta? Naminaw mi karon sa imong programa. Yeah. Lolo ini from Maribuhok. Loy, may buntag. And good morning po. Di ako silang lola kagahapon lang po din. No? Anong Mariboklin? Sityo na sa natumulan. No? Okay. And medyo mangganin naglugan karon sa Santa Ana natumulan. And ang mga tao diyan, akong mga lolo, mga lola, taon, pobre kaayo lang po din, pero tarong di kaayo, mga likod kay baluganan. Ako man silang gasalon diya lang po din. Kula, lo, kay ako kung mga lula-lulo ba, mo yung flat nose ko, tungkol kay, sige ko amin ka naman ko din sa inyo. Dagan kay aminanan. Dagan kay aminanan na lambo din. So, hello diha sa mga taga Maribuhok. Good AM Gob, si Jocelyn Imanel ni sa Natubo, Hasaan, Misamis Oriental. May buntag sa mga taga Natubo. Grabe gining, no, may buntag diyan. Kapod sa Alubihid, namina o grabe gid mo. Life farm niya si Alin. Life farm niya iyang. Grabe na Ano sa yung farm na bulin? Happy kayo mi. Ano ba? Kuya. Kumusta yung saging karon? Saging, kapayas. Good. And nagmumusta po si Edmundo June Pacamalan. Wow, Sir hello, June Pac. Sir June Pac. atong consultant actually sa labi na sa mga tunghaan, hospitalan sa eskwelahan, sa PDRRMO, no? Mahal na ba kayo, Lambuli? Mahal kayo ang ihang professional fee? Ang iyang tawag ano yan, consultancy? Consultancy. Mahal kayo. Pila man. Piso ka na tuig. Wow. Mo na yung sakto nga. Piso ka na tuig. Ito nga tungaan pag natumahan pag ikugpalato ana. Oo. Piso. And napoy di man pwede ma-mention sa kahanginan. Nalasilayan dito Kung sa saan ka mention. naman gapantay sa imo ani man pwede i-mention sa Kuan kayo kalingan. halang kay paminaw. Amiga. Ay, Yang unsa ang tawag na i-picture na kamay si Bel? screenshot. Yang screenshot yan ipadala din eh. Bebe. Wala na nga na. Uy! Ah. In fairness, guwapo kayo sa screenshot. Kunay kita bulan sa tanda. Sorry. Away na lang Dili tayo, mga kaigsunan sa tinuray lang. MCC na to sa si Mark Saplo. Hi! Ang lalaking hindi ulo. Man bitaw kan dayan. Aha. Siya man di ay. Agay. So,
Sino? So, okay, nara ko dire. Congratulations to kang Dayan Bandivas, no? And sa kung iyang sino sa uwa. iyang bana dayon, Lin. I forgot the name, pero lumulupyo sa ilado kayo nga pamilya natin sa Initaw lang, Lin. Mga buhian. Yeah, buhian, no? And congratulations. Ang musunod po kasalaan si Mark Saplot. Yay! Wow. Grabe ka kasal, Gov. Laka na Nagana kayo. ibogov. Ang ilang, Ah. personal na mo. Si General Manager Deezer, naglagi na po siya. PDRR na? Oh, yes. Ikaw, karang edugan na naman muna dyan. GM lang yan po ng imo. PDRR na na. PDRR. Oh, And Sir Sutsut. actually, he's taking care sa among mga Pogsid friends na sa barkada. Okay. Grabe sila kaktibo ni William Valdehuesa Mhm. sa pag-aligdan taon karon sa mga amigo Alvin Liapore. Oh. Kaya doon ay gihambin na sakit sa iyang panglawas na ko. Oh, okay. Oh, so, nindot tayo Ako nga ba, paminaw friendship. na ko lang po doon. Mhm. Kani po ang kapaminaw bitaw sa ato karon. Mm. Napapapod dito lang giningaw siguro kay sige man sila text. Sige, Ko lang sige, ato mga text. telepono Oh. sige man Diba? pagpagting. Oh, Sir Ma'am, good AM. Tigpaminaw mi ninyo diri sa station Radio Ultra. Ako si Ruel Hanaw, Santa Cruz Taguluan. Yay! Hangaw na hangaw. Oh, hangaw di ay. Hangaw na. Lara Santa Cruz sa ganang mga hangaw din na. And of course, ang atong consultant po, nga mahal gyapon. Mhm. Piso gyapon kada tuig. Uy. Kaning mayor sa Lagong Aha. Kana. Mhm. Kanhing mayor sa Lagong mga tao ba ni siya? Minaw na. Pre. Dako na makita ka to. Wala ganahan kayo ko anin niya go. Ah. Supportive kaayo sad sa real estate. Lagi, So, lagi. Part Ay, lugar. actually lang mo, Lin. Ah, Na siya gistorya. Amo ka na storyan gabi which is saan ko ninyo? Wala man, Eh, bumo na to tayo. Kada kahisgot siya nga doon ako na housing ng Balingasag. Oh, balingasag. Yeah. Sa Louis. Yeah, may mundag. Nakuratan. Oh. No? Mura o mura mention niya mura 400,000 ba to? Oh, 400,000. Oh, saka na, di ba? Di ba? Na-mention doon niya. So mga pila kayo net CR? Mura kauna na siya lang Lin. Oo. Oh, actually, kauna siya, Ginataon ta. And mura Sa imo gipuna? Ila ni Loklo. Oh, grabe ba. Kanin siya gikan lagi sa pukpok ko imong barko. Ano pa kinahanglanon ina? Pwede ko itaan na Oo. Okay. Bitaw, hello, Sige. mayong buntag diya kanimo kanhi mayor sa Lagong Long Puerta. Yes. Oh. Aso tani singit sa Lambolin gamay ha. Cover Bambi sir, kagahapon adlaw ato sa pagkayat sa nasudnon nga bandila. Usa na po ka cheque ang imong gitunol sir? Aya, Mhm. nagtunol ta og checking nga nagkantidad og 168,000 Mhm. pesos sa kwerpo sa kapulisan sa PNP. Oo. Kini lang mo doon atong paghatag sa ila tungod ni sa ilang pagtabang sa ato sa pagbantay din na sa Tinas Okay. sa lugain. Kani nga pagpanghatag lang mo doon, wala pa ang martial law kahatag na tadaan sa ila. Oh, okay. Sa honorarium kay doon na po yung mga bugoy po din nga mga bus, doon na po tayong mga bugoy din nga kanabitang mga kargag mga prutas, sa mga kanabitang mga livestock. Oo. Nga dili mo gi-quarantine sa Lambolin. Agoy. Ilang hurdle. Dili mo gi-quarantine. Mm. Daw delikado mo gud kina Lambolin. Nga dili agi quarantinas kay So murag maglahos-lahos Oh, ng lugar sila. kaya kung ilang karga mo gud simba ko na isakit. Yes. Patakdan itong mga mananap. Tinuod. Nahitabo na din nila mo din, I think 8 years ago, nga nalimtan ako, Dr. Resmond sa itong sakit. Nga murag ubay-ubay nga kabayo nga namatay sa atong probinsya. Okay. Kaya nakadala og sakit, no? Isa ka sakyanan. Muto nga, nagbutang ta kwerpo sa kapulisan din para gyud nga mutabang sa pag-checkpoint. Pero karon nadubli na ng trabaho tungod sa martial law. Ito nagtunod tag 168,000. Kaduha na nila mo lin. Oh, so matutal na case. 136,000. Oo. Yeah, 336,000 na ito natag sa kwerpo sa kapulisan. Apil po ng Philippine Army din na makafu. Yes. Ako na itong natagaan di ako honoraria pero amot wa ko kabalo kung unsay rason ni Colonel o Lieutenant Colonel Karandang nga wala man makatunga ang Philippine Army kagahapon. Oh, okay. So sayang ilang na mess up. Yeah. Pero yatag maski ko magyapon sila. na, Okay. ang cheque lang mo din nakapangalan mo yun sa ila. Ah. And payroll for Pina. No? Diba? So, kung kinsa tong nag-duty,
di na mo kitang matagaan sa gamay ng honorarium lambo din. Okay. Sumurag I heard pod nga maghatag pod ka og mga handheld radios Aya. sa ila. So wala pa to magbalihin si Provincial Director Sukarno Alvarez sa Camiguin. Kay bago naman na atong Provincial Director karon Lambo din, no, si Colonel Destura naman. And ang problema sila kani adto kay mag-checkpoint ang munisipyo, wala sila gamit pang komunikasyon. Labi na og dunay mo hurdle kanang bitong parahon nila sa checkpoint ani mo hunong. So usahay wala pagid po tayo load down sila Lambo din. So wala sila magamit sa radyo. Nagangyo siya mo tong nagpalit og to sa kapin nga bahinon sa 23 ka munisipyo duha ka dakbayan og gitawag nato nga Bravo or base radio. Butangan po nato matag munisipyo nga maka-connect sila ug makatawag sa atong PDRRMO para kung dunay mga pagpangitabo Lambo din bisan og katalagman ma-aware ang atong mga kwerpo sa kapulisan ug kung dunay mga katalagman nga ang kwerpo sa kapulisan ang nakaresponde ma-aware pud ang PDRRMO yun lang. So murag i-link lugar nato. Hopefully malingta. Doon na lang tayo mga dead spots nga atong kapangitaan kan nga nila ko nung butangan og repeater kay dapit sa Talisayan. Kay murag yung imo ko tanawon na mo sa amin sa unidad murag nakaungkong ni siya, nakalukluk pa. Nakatago siya. So muna lang na siya Lambo din dahil atong butangan. So for sure di man gid na undangan pud og pangita ni GMD o GMD ginanlan di ba? RMO Yes. masulbad ng atong mga dead spot. So anyway, Mr. mga Disaster D. yeah. Atong ipaklaro to Lambo alin na sir ang atong schedule sa programa na to. Final na daw 7:30 sunod Martes pohon. 7:30 Actually, to 7 to 8 pa nung tatalang doon. Nagkano yung mga ulo sa departamento kang Coca-Cola body ni Cole. Yes, oo. Nga, kung pwede daw 7:30, at least on the way na sila sa Kapitolyo. Kung pag-abot po sa Kapitolyo, para kung ang atong mga empleyado makapaminaw po kay live man po karon sa Kapitolyo Provincial. I hope ni Cole. So next Tuesday pohon mga Kalambo madunggan ninyo 7:30 na paingon sa 8:30 sa Sayos Kabuntagon. Yes. Oo. Sige. Bel wala kay Kapoy Bel. Tao sa si Bel. Lagi ka pusing-pusing lagi ka siya. Bro, live mo. Sige so. Yun dali ganti adon kulbang. Lagi, sige. Pero Lambo doon sige ato nga straight atong mga Sige. So sa pila day kabulan no nawala dapat go Bambi Dili, ng mga tiaw. daghan kay nga mga proyekto, mga checking, nga mga turnover. So, di wala mo itang undang, no? So, tapos panarbaho Lambo din, hindi natatagaan sa kahigayunan sa katawan. So, samtang niya pa Lambo din, giisip ko na ko ni kahigayunan nga utang kabubuton ba. Bisan gasit karon Lambo din, giliti ako kung ilanat, akong sipon. Pero may ganit pagkaroon kayo, pag tumatog tambal ganin ang buntag, wala dito kar. No? Pero kanong tukarong hangson, pwede ko gahod to yun. Pero samtang lagi nga magawas pa rin hangin sa kong ilong sa paginawa. Dadayon kita kung maginawa lang po. And very thankful yun kayo mi anak Gov Bambi. And for sure, ang tibok mi Samis Oriental. So speaking of thankful, syempre ako kayo ang salamat Gov na text message diri no. Gikan sa Upol. O naminaw pa mga Upolano. Ay, Upol, may buntag din na. Ngayon si Quinton, may buntag na Rogelio. Sir Anton? Kumutan ko kung unsan na Rogelio. Kumutan ko si Jeffrey Saclot, si Attorney Jeffrey Saclot, or si Kapitan Alfeche. Rogelio? Rogelio. Wala lagi ta nang update da. Sige. Laminaw na kuno. Siya, good AM. I'm listening now in Ultra, listening now on turnover check for quarantine PN personnel. Si Dinky, naminaw ka. Wow! Hello, diha kanimo Ma'am Emmy. Ayun sa Chescaberia. Si Engineer ni King po sir. Sabi sortean. Kulba mo sayaw na. Mo ba? Ay, na. Kulba kayo ba? Ba? Kung si GMD, si RMO Jundi, umuwi mo pastoryahon, yang kamot. Engineer King. Sako? Ha? Engineer! Good Ay, Engineer, good morning. Paglibak siya ng engineer. Uy, pero seriously ha, speaking of kuan, anita Gov kay nagsakit-sakit man di ay ka. Anita sa hisgotanan nga medyo dool sa health and wellness. Okay. So, syempre, very kuan man karon no ang balita aning nationwide smoking ban. Okay. Diri
sa to sa lalawigan. Ano sa pasabot mo? Wala man kagay pasabot. Wala ba yan? Okay, Sad ka? okay. Health and wellness lang yun siya. Ikaw Coca-Cola ba di mo tanga. So, gipas. Wala kayo, siyempre. Yeah. Dili magid ko pwede mo Actually, it's a very, very good ordinance. Mm. Lambo din. It's a very, very good law nga para maundang ang ugmakuan ang mga tao nga doon ay sakit sa lungs, sa lawas. Labi na sa pagpanigarilyo. Muna nga dakog tabang kay kung ikaw manigarilyo ay pareha ka nako baka hinay lambo din. Kung kaniya to kahurot sa kadadlaw karon siguro tunga na lang tungod kay gibawal naman ang pagpanigarilyo sa sulod sa buhatong mga buhatan. And kita sa Kapitolyo Provincial Lambo ni o pagani gigawas ng executive order kanang EO na pa-implementar na ko pinagi kang Attorney Joy Mateo. Atong administrator. Atong administrator. In fact, sa Kapitolyo Provincial, ang unang smoking area unta naman nila ubos sa tangke sa likod Lambo din. Labi kay gibasa nila ang executive order di ba siya pwede. Kung gibalhin nila Lambo Lane dito na sa likod sa budget office. Likod sa budget. Layo ka na. Ato ay bakante. Samot magid mo hinay ang pagpanigarilyo. Kasi layo man. Layo kay kung baklayan ba. Layo kayo. Sumaguna na kami. Magpasumali na ako niya nga murag sige bitaw kog survey sa Kapitolyo. Tanaw na ning landscaping din sa likod be. Di ba? Landscaping din ang excuse. We are supporting with Lambo Lane. Yeah. And we are even encouraging the municipalities and the city. Mga municipalities Yes. na suportaan po Oo. kay nindo ang Lambo Lane. And mangunta na sila, Gov, unsay penalty. Sa Kapitolyo na ay corresponding penalty. Sa mga munisipyo, depende sa ila Lambo Lane. So, depende sa local chief Okay, nun executive. ang munisipyo na mga sila kung sa munyang bayan, sa munyang panglunsod. So, depende sa ilang Kung silot. unsa ilang pamaagi Oo. po sa Pero kung gusto pag-implementar. silang mangita o kana, mag-benchmark. Mm. Benchmark meaning kanang tanaw nila. Murag Mayong ihiplog. sampulan. Sample. Mm. Ato sila kang Mayor Romel Maslog. Ay, sa Ay, Talisayan. pwede na napakadawat o ganti ang iyang non-smoking ordinance. Yeah. O diya sa iyang pagpaningkamot nga mukunhot yun ang kapaninggarilyo nga daghan kaayo nga ikahatag na sakit sa atong katawhan Okay. sama sa lung cancer. Anong pag-mention nimo sa daghan kayong mahatag na sakit kay with a smile man? Ako tanawon si Nicole. Ah. Sige. Dati sa klaro na kung asa dapit ang kuan area, di ba? Murag mag 3 years na ko kapin sa Kapitolyo Provincial. Nya as early as sa akong first days gyud sa pagpanerbisyo sa province. Kana na gyud ang sa Talisayan. Ang nakabalo na gyud ka no? Nanay kuan kang Nicole. Good morning, Gov. Niya mi na watch sa Saudi. Wow! Oh my Ay, God! international. English! Hey! Unsa ba sa Hindi mga Pilipino, OFW. Ano man? Hello. Mayong buntag. Oh, in English yung mga Ay, dili man eh, mga may print man na sila dito. Kaliwali. Kaliwali. International. Hong Kong. Yeah. Sa international. Hong Kong, Saudi, may buntag. May May buntag buntag ka sa na. inyo. Oh. And thank you, Bell. No? Yes. Ganito nga mga IKNB. Yeah, Mga oo. scholars na nandun sa abroad. Yes. May buntag. Yung mga successful na kayo mo mga gipangtabangan sa una go. Yeah, actually, Lambulin, nakita ka itong bago lang nagpasalamat sa ato na pinagi sa katong school ginali Gadrinab, MMS. MMS. Yeah, Mr. Gadrinab. Na, bakit ako nang i-share no, ang iyang message, iyang message. Luloy Lambulin, no, ang iyang message was, grabe nga trial sa iyang kinabuhi. Pero, nag-apply siya sa atong IKND nga ng scholar ko ni Bambi. Naka-graduate siya og slaughtering pinagi sa MMS pinagi Sir Gadrinab. Kunya ang nahitabo din Lambulin, imbis mo nargahay na siya, ang iyang asawa taon murag na magbisan sa lain. Sus, oo. Grabe nga hangin sa kinabuhi. Kaya, murag ang iyang asawa po ng OFW. Pero pag ulit sa iyang asawa Lambulin, iyang ipasaylo. Karon wala sila doon sa Australia. Wapo kay nga Gandang istorya. no? And Love story. ang akong i-appreciate lang mo dili ang iyang pagka-scholar. Pero ang akong i-appreciate nga nakasala iyang asawa, iyang ipasaylo, ug iyang kidala pagbalik. And that is one thing nga akong i-appreciate. He was man enough, no, to accept nga what happened and forgive, forgot, and
continue living their life. Yes. Yeah. And I Thank you, wish Pa. them Nindot tayo. a life of success, Mhm. happiness, and Si Ma'am Jis